Watch the Star. Mga sugilanon nga matapos matag adlaw. Sa mga nagkalain-laing hitabo sa kinabuhi sa tao. Mga hitabo nga dili gayud makalimtan, kay nahasulat naman sa lapyahan sa panahon. Nga bisan ang mga dagkong balod, dili gayud makabanlas sa mga lama sandumanan nga dili mahimong makalimtan. Watch the Star gidalit sa Arman Drama. Watch the Star. Ako si Emilia. Di na ingon, ayaw pangilog og kalipay sa uban, aron dili ka mabaslan. Mao kini nga itubos kong kinabuhi nga din ako mahimong, may kalimtan. Mao na nak. Dako ka gusto ni Rolly? Probida. Utay. Pero, naman ko niya makita, uy. Nagsige mo na ko pa-chancing niya. O ba si na siya lain na gustuhan nga wa ka niya makita? Amaw man yun is gaw Eli, uy. Ingon siya kay nakagusto na ako sa Rolly. Unya, wa di ay. Ay. Pangitag lain, oy. Ay daghang lalaki diya. Kadaghang nangarsuni sa... Ay tinuod lagi nga nakagusto si Rolly ni Mugaw. Pero mauwaw lang ko na siya nga manguyab nimo. Mao nga, wow din siya manguyab nimo. Na siya gawpi. Nga mamisita na ako. Sa kinagaw. Kuwino, ako sa puso na ron mamisita nimo. Bida, si Roda na ba? Dako kayo gusto ni Ronnie. Mao maganin ay manung sa ilang Rolly. Mao ba? Uy, kalain. Ako gaw kay mauwaw ko anang ako'y manung og laki, uy. Labi na ko ng laki, uy. Gusto na to. Sus, kauwaw na, uy. Sige. Kung magkita may ni Rolly, ako sa ingon nga, mamisita siya nimo. Ako ay bahala gaw, Amelia. Unsa? Uyab na sila si Roda o Rolly? Oo, gaw eh. Nadahagi si Rolly sa pagsigig una-una ni Roda. Uyab na gid sila. Murag nagtudyak ng gani, tingali na sila. Ha? Hay ang Roda, uy. Siya dyan nakauyab ni Rolly da. Pero gaw, doon na ba yung laki nga nakagusto ni mo? Ha? Kung masugot ko ka, pamisitahan ka ko nung dayon niya. Ha? Kinsa man ikaw? Si Bay Samuel. Si Samuel? Sige kaw. Papamisitahan siya kaw. Ganahan sa biya ko adat niya kaw ay. Sige, ingna siya kaw. Tinaod ka, Emilia. Gisugot ako nimo. Uli, Ki. Tungod kay nakita masad na ako nga buutan ka. Busa, gisugutan na ka sa mga. Salamat kayo ha. Isa na kong, hindi ko muling ipaglay babae day. Ikaw na ako tugmaon. Ikaw lang, Emilia. Manghinaot lang ko nga nagsulti ka sinuot, Samuel. O dili ka magmahay nga ako imong mauyab. Kay buutan ba ko? O dili sama sa uban nga, bisan may uyab na, mangita pa yung laing laki. Motel kining gihunungan sa gisakyan ng taxi. Oo, day. Huwag daot nga. Masugot kas gusto na ko mahitabo karon. Bueno. Sige. Ihata ko karon ni mong gusto mong mahitabo. Salamat. Salamat ha. Uy, Debel. Tutok ya. Eh, buwan ko si mahitabo. Dawa tarik video. Sa imo na sukli, anak.
Tantana, di, Emilia, tana. Sige, tanang driver, magkakuan mo sa noon. Ay, langkod pagdalikod. Kalma, langkod. O, sige, tana. Mga naog na taning taxi. Tana, Sam. Tagpawan ko eh. Kinahanglang pakaslan yun ko ni mo, ha? Sakit na ba kaayo? Ngul-ngul kaayo. Sakit. Anak, magina, basta primero pa. Madugay. Lahoy-lahoy naman na. Oh, Abot ka na sa tutunlan, madugay. mao pa. Basta, ha? Pangasawa lagi ka, pangasawan ka. Pangasaw, abiyak kit ko. Ako inus las mabas si Papa. Magminyo na ko, ha? Kinahawil ha? Kay iya ka nang nakuha na. Oh, ay kabala ka tay. Mga sawa lagi na ako si Samuel. Bida ni mo, imo manday nang ipahilabtan tao ng imuhang ubukanas mo hunday. Mamugos man siya tay. Inya kay... Gusto naman sa kumutilaw og tarjak tay. Matungsugot na lang ko. Nya sakit? Sakit kamay. Ida cute. Basta dili ka gani niya pangasaw unday, lintian gyud ako na Samuel. Basta lagi. Unsa? Ay, ula kigaw. Nagpasurja ko na si Ruda kang Samuel nga imong uyab. Pwede mo ganing hilak ni Rolly. Kaya may nakasulti man niya. Bakakon si Samuel. Ingon siya nga ako rin ang mahal. Pero may torjak na siya og lain. Dili na ko niya. Dili na ko niya. Og si Roda. Panimaslan ako siya. Ha? Kaya nga. Sa ibong buhaton daw. Ha? Pasaluwatan ko, de Emilia. Si Roda mo da. Mamugos man. Maghubo mas ako tupangan. Nya, lami. Masan siya. O, ito gituljak na ko siya. Pero, mas lami ka, de. Oh, promise. Bakakon ka. Mas mahal di ka. Bada. Mas lami lagi ka. Bakakon ka. Day, Emilia. Bakakon dyan ka. Ingon ka nga ako rin imong mahal. Pero animal ka. Ikaw pa dyan naka-virgin ako. Pero, na-nordjak day kaglain. Busa, magkalimta na ita. Magbuwag ta, Samuel. Ah, day, Emilia. Maluit on ka, day. Dili ta magbuwag. Dili, day. Rosa, ikaw, makikita kang Rolly? Oh, Na, ingna sa gaw nga ako'y moadtos ila. Mao man ka siyang makikita nako. Pues, ako'y moadto niya sa ila karong gabi eh. aw tahiming kayo nga sirang usaron sa ila. Kay tuwa sa Manila ang mga ginikanan. Sige, adto din siya gaw ha. Ingnang makikita ko niya karong gabi eh. Ako'y moadto sa ila. Rosa, unsa may mong pag-istoryahan niya, gaw, ha? Da, di ko makigistorya oy, makigtorjak ko. Ikaw, Amelia. Sige gaw. Lipay gito siya kung may baw, gaw. Sige, atuan ko siya. Ug ako sa inyo na magpatulja kaniya. Iya. Gawin lang ako nga lubing. Kabang makatuljak lagi ko mo.
Kana, Ronnie, sige pa. Naglakot ko na. Kaya yung gitorjak ng akong uyap. Kaya, sa ilaw sa torjak sab ko nimo. Kaya kagusto sab ko nimo. Ang angay ini ay, Ganda ko, ani. Basta ko pamanis kang Samuel. Hinahinay lang ko. Mulitas unya na bakbot mo. Mapasal ko higay. Hadit naman ha. Kini na sa baba ang pagkan ha. Sige na. Sige na. Sige na. Ay, Rani. Nagdugo lagi hapon lagi ka. Dilim naman unta ka, virgin. Alangan. Pwede buyag dako man kay naway niya taas pag yun. Pwede ba, Amelia, nga kita na lang? Rolly, kita na. Ikaw nang ipuli ko kay Samuel. Ikaw na, Ron. Maluoy ka na ako, Amelia. Ayaw iluga si Rolly ka na ako. Siguro mong kung mitilaw ni Samuel Good. Ako na sing ibalik ni mo. Ayaw lang iluga nga akong uyab. Nigani mo, no? Di kasubo ko, Roda. Ako ang tinuod nagkimahal ni Rolly. Og sesab ang matud kong gimahal. Sa ni mo ang tanan. Ikaw ang nanguna. Ikaw ang nangilog sa kong kalipay. Busa igo lang kong nibaws. Amelia, please, maluoy ka. Mabdos ko sa anak na mo ni Rolly. Ibalik siya na ako. Ibalik siya na ako, Amelia. Maluoy ka. Ako gyud ang gipakaslan sa uyab ni Roda. Sa niya ang tanan. Kay iya kong giunhan. Ako lang sa siyang gibaslan, no? Mao katumasasama ang kaagi ni Amelia dinhining tulumanon. What's the style? Ako ulusal siyang gibaslan style. Kini mao sugilanon gisuwat ni J. Badayos dalit sa RMN Drama.